lang hilin eh. Hi, madung hapon na pod. Ay, hapon na pod. Pagbilis pa. Nakado naman lang kung wala ka. Sorry dali. Alam ko palingan to. Nasunog ang saging. Nasunog ang saging ah. Sorry ba kayong kita migutanon. Nagpromise ko hindi ako magbitbit. Ang laoy may alugbati o sayuti o basa. Dari miyagis pikas kay dan po. Baka ko nung basa. Baka. Ay, tagidaan ko nung gawas kay kuan. Mari nabunga ning lagi naguan hala nasunog lagi. Na katunin ko mugawas ta kay ni bombero. Namunga guban. Asa kanina sugod dito. Mo nagdiling ko nga magawas ta kay dunay sunog mo nino. Nandi mo to. Hapon siguro ni. Ito na bago pa. Sige bala ko rin mga ito kung saging dari dahon. Ano? Narabazog doon sa kuan. Doon sa mana pa? Watpos? Sa watpos. Masad ako siya kung dahon. Alam na hingon di ay dahon. Sunog. Musik laman. Ito dahil sugod pikas oh. Sunog ang gugol. Dozo ka pegang pwede na maghuwad siguro dani balak si rutam na nina ham lagi sukod ham lagi tagdok no Sige lang gardinan. dato siguro gikan ni baklaza na wala jom linig sugdan Hindi mo gundi sa ulo. kog tai lantag nag-housing. Kamay nag-tiktok. Pero saging. Supaw. Kapag buntag, wak man ta. Yes. Martes man ron. Lunes. Domingo. Sabado matas buntag na nino. O di katong di bata gibilin Sabado dali man to. Minggo dani mo gumis man. Wa pa na. Wapon lang siya. Sabado din man ta, kaban tong bata. Minggo dani mo. Dumigos buntag. Dawas biyo ko na. Wapon lagi na. Sayang nga. Sigtam nan siguro na, torokan ba na? Tayo nang kitiktok sa lalo. Likod sa ban. Ano na? Malagbas na tukit na ito kasada. Padong housing. Kasi tukuran ng paling mga bahay siguro. Kali po dani oh. Tukuran paling bahay. Ha? Ano man na nagbantay dani? Asa na itong mga garden ah? Nakurat lamang ko pinakadlaw sa gawas na may nasunog. Ang suruzanan. Ako kanig Domingo Sabado na niyo pa man eh. Karo nakaratan na nasunog na. Shoot out day ko na. Ako nag-live.
sa mga kaigsuunan. Vibes dyan to. Alit ko. Kuha sa dito. Kuan. Bingaw ko sa probinsya. Sa tate ko man si Ulrich. Gani. Mars and family. Sige gili-gili ang video. Bilisa Taghap. Jet Mendoza. Yuning Ayop. Sa Magaman. Rapog na kuskutad. Ang pil na kuskutad. Ila Mayor Dapit. Ila Mayor. Hello. Hello po, di sa mana. Pangin sa Midres Gawas. Amang fail na ako sa Bohol. Bingabit ako sa Bohol. Giminga ko sang natad. Punas nang ka. Ang bulang hoyro, nagnasa na ron. Ang natag na labing na. Ako kumakatsat sa higagaw. Sa tipurmas bayang natad lagi. Patuhod ang katong gawas nang ka. Uy, sus Marosep. Sus Maria Josep. Ito may dari bitaw. Tangina niyo, dahil ikaw mainahan. Ikaw rapito ka diyan. Sus Maria, inahan sa ko na yung panabang ng mga bata dari. Ayan o. Ay, Diyos ko Lord. Kung tukong ko dari, ang fail po dari na ako sabay. Di aguros. Nanay, di ako anay. Di ako skutad. Ila Mayor. Bitaw bro, ila Mayor daari. Dabto rin gawas res kuan. Makanting luti mining gawas kay sorry po pahangin mas kung hangin. Kay gato mi tos sud niyo pa puro man atop ang makitaan. Mura kong nahugbuho to. Pag gani kini ato, kay labis ko man. At pang malantawan lang ito, mga silingan. Hindi po di mo makuha na tugtog sa po mga bata, sige manghinak. Yamis gawas. Sa taat ko ni Mayor. Rosalie Mayora. Mura kong nas kuan, kutad. Bitaw, anong pilugaling ang isbay, bitaw gianan patong sa rungsod. Ito po mag-walking sa hayag ng tao. Apod niya mag-gawasan. Terus. Kaya po yung mga bata na skilled nagduwa. Nagmapuhon. At na po ko sang manghod. Kaya insat man yun nga pinluan ko ng kuko. Karoon manantay ko kato na kayo magbalik-balik. Batas likod. Ugban na lamang kumulag. Kaya masabot may ganso yung mga tuguan. Katong mo tayo di ay nga kisang anak si Beverlyn, anak na sang manghod lagi katong sunod Mamang Aisa. So nang sa Aisa si Beverlyn. Namo ginungutan na sang video gapon nga kisang anak si Beverlyn manghod ng Aisa. Sun sila Aisa. Sun sa inahan. Sunod tos kuan, anak tos kasunod na ho. Gato sa milita kay katuluman to gikan na ho. Tapos kuan, ang itubag nga tunungutan nagdisa tong anak si Beverlyn, anak tong Salina. Murato Gonzales. Nagburos aga sana to. Tatap ko ni Mansere Ulrich. Ma'am, kamusta? Og ni Almalim. Kamusta? Og dia sa Valencia, da sang igsoon diha, barad og mga sis Lordisa. Kamusta naman mo? Yanis gawas.
O da miss pakanting luti lagi nagpahagi. A few moments later. Afternoon. Magong Paris day. Ito, ba ito? Merkulis, pizza, gis, teron. Huwag sabot na mo sang suon nga pabalikin ko sila. Mula kaon ako, palis naman, las 2:30 na. Hapon naman po. So, pao, di naman sa booking dyan kay booking naman gani ha. Nyasang gida kay mag-uban may kay bulit ng putus man do. Sakay sa dyan man do. So, ko kay kapoy. Padapagsin kay bawal bito mo sagdanan dito sa bahay sa hisuon nga 42 ka hang-ang. O gani sa maghinay gani ko tugbong kaya kapag tiyan magtagtag. Wala gito makatugbong na sila di na ganahan pag musaka tungod sa pinatuktukan ng ilahang hagdan. Sa katuday yung mga nag-excited nga kakita sa Mamang Aisa. At hilat laman mo kaya na magwining comment ningan nga Mamang Aisa na lang madug kuno yung nakit sa Burato family. Kato si Jamora po itong Aisa nga daga-dagaon ng istorya. Mo lagi niya mong sabutan karon sa among plano kay gahapon yung kalit kami tawag gabi nga izaram ko ni munganhi. Sige naman may katawa-taw ni Zao. Kami munganhi, kasi munganhi kay dito pa ko December pa ko ning ngingin sa nga mo abat. Iabot na naman pagkabagong tuig ni nagdako lagi bati. Di na mo masabtan man ng ano ba ni ba dito ng cellphone. Sabutan na mo karon o kami ba yung to sa buban mo kulupot ng isang bana kay mo tiningin ang malaking sabutan lang sa plano na mo kay agaban pa excited nga makakita kami pod ako pod pa po excited nga makita mi kay daghan na sige pang bati-bati mga istorya sa mga sakit ng balatian mo nang gusto pod big makita mi personal lahira na magudang video call o kanang sa personal manang among planuhan o amo bang i-adto kay ba mo ko na siya magsige mo punang tanaw sa among video mo na nakatangatang pod siguro na siya o say isang hana-hana kay ba ko na sila sa tanaw sa mga vlog na mga isuon di naman na siya mo comment magpahipi naman na siya pananaw siguro katong pagtawag ni siya gahapon kinamali ko i-vlog agi nga gusto naman siyang agtuon mo to siyang ning tawag okay bawal sa paisang gusto ka ha siya ba kayo mga rin o kami ano bugay naman sa ningin kapag naningin das niya bagong tuwegin sa giubo kung siya okay naman mag-ubo magmas di ayaw kaya maghanid siya isang paagi at mga makita na mo o unsa manang among sabutan karon sang manghod usa so mo to nga pizza gis man nga palagon ko sila manang mula ko taman siguro ugma kay ugma kuding man pud ang mando may kauban nagburos kaya na putong mga igagaw lagi si babaw patong mga burato po dito nga na mga anak sa paskasing tatay na naman po dagto waka po hinagkita sa tumoy na po daghang mga kaupod na sa una katong mga asawa o ison sa asawa ni manong mga isong Esther si Esther diay tapos quiet tigtanaw din po siya sa among kuan ang salida ginagmay pati si Andrea nasa Quezon Province apod sila wala pong gustong ipag-meet dadto katong anak sa igagong tatay na namatay na anak niya ni Kulio si Queenie Burato di po itong Queenie Buratos Bohol na po itong Queenie Burato dadto sa daon karon kay palis pa man masid ang lahusod una sa kumutugbong chat nas nita nga pa sa kaas si babaw kay pagwan pito kung makatugbong na o to igsoon kay naanad na yun inuhon naman niya ng
sa katugbong na ilang hagdanan naman pag 42 ka ang to kape ka na mag balang-balang di ko nagtug na to kape kay nagtugbon bismita kay dali raman makatugbon ako mabisaan man ko ni sa magtugbon sa ilang hagdanan wala maraman to kita ta sunod nga lakang kay mabiyahin ako kapag manangutan na lagi wat-wat naman mag-asay kuan bakit ang nangidugnaong sa mamang Aisa kaya napre-pwede ng utana katong si Berlin lagi sinazi si pangutana nga di po bitaw makagits dito sigigingin nga kinsa ko tong anak si Berlin katulog si Berlin anak lagi tong Lina suon lagi to ni Aisa sa inahan nga si Hermelita may nagalima mo tong nadiri sa kuan sa mahingan nga nice kuno gipayan si Berlin kana si Berlin nga batas kanang nanay pagkasultian sultihon kasi diha pa nang mikas si Mita lagi nagpadako misultian si Mita nang bata sa diha pa nang Mita sa una kasagilahang negosyo angat sila dia sila tricycle murag pila to ka tricycle nila dia sila bilyaran dia sila kananan kantin ja pagka waninday kay mao lagi to sa dupod na minjo siyempre gidasa laki kay naman sila anak pagdapo ni dito sa jahang ugangan isulti pag isang ugangan kaning daag luto katong 14 pila to 14 million mo ko mo to pag kami ni Jaw pag ipon-ipon sang bana aksulte ni nga banin dai dito ni baning balhin sa ilang ugangan mo tong ilang bahay dito Camilla Home nakakuhag duha ka unit ag isahang uganganon pa man kay pamasli kasal pinangga pag sa ugangan kay mao nagpaduay baji mo nang karon napadayon niya pag eskwela silang mag-asawa nag-eskwela ilang anak 3 years old na mo na isang apo nili na panay sa makit mo nang ang swerte ng bata ka ng Berlin lahi nag figurang Aisa kay gamay ra nga baji gamadyon pero ang ship na ni naong kanang si pangutana ship na ni Lina pero si Lina laman nagkaglawas habog murang Aisa pero ang lawas na ng Berlin gamay ra na si Ja pero ang ship na isang naungan maninawon sa manghud katong ka makasabot nga si pangutana kasabot na jud mo anak ni Rosalina nas Berlin si Hermelita lamay nagpadako giapledo laman nila ni Hermelita mo ng Plurano si Aisa giapledo sa jang inawa gisunod pa sa pwede sa amahan mo to sa Aisa nga burato kay nagprakadad to sila pos tatay sabot na mo joke bitaw na mag-isig pangutana si samok kisa anak si Berlin kisay inahan di pasabot na muna na si Berlin ug si Aisa maura na soon sila manghud na Berlin wala man hinsa kanang di parag Aisa ba nga jaga-jagaon na pagka medyo hilumon pero okay na po siya kabanding bitaw to na das kuan pagpanglakaw na mo eskwela siya karon second year college na silang duha dyan banhanon pa man ay tawag kay kuan man may kasal ilang anak 3 years old na wala gusto na mga imit si Lina kaya nung makita ni Sinday makita po ni isang apo kay mura na ni pa sa kita din isang apo sakit dito po din na nga isang mga apo wala sa mabanding kaya des niyaging tuig dahil si apo po nga lawa anak putos jahang panganay jang apo tos buhol siliksian wapo to dyan apel na jang apo kay upod ni sa makaamu ma mo nang amo jang gustong makitaan sa jang batiyon nga nang si apo kay nang sa pagkaanak na naminjo na upod maka-anak o sa kapila gigan sa ipil sa mga apo di pa rin lang nakapila ko sa mga apo may mga apo nga sad nimo
Kaya naman ang apo si Kia. Mura di sige sat, sige tungutana. Ano sa kung ko kauli. Itong apo po si Cortez, matsaka po sa napatulo ko ang kahit nga busy po to. Pero si Kia lahi na po sa tanang mga apo. Wag yung imi nga si Kia ko no lahi. Ito po na siguro mo balik sa Valencia kaya katong pagpanglaga nila nga ikan sila sabay. Hindi nga ito sa Valencia, hindi mas imi nga. Nandito sa kulong hilak. Kaya nilang tao kung sa dagat, nakainumdum nga. Ang gabalan ko na maglangoy-langoy. O sa gabi, kasat dyan na. Muna, among gusto po nga. Mapinili na isang mga apo. Munang basig. Wala lagi nasa buta na magkaroon, may hinihin na kong lakaw kay apo na. Slim. Ito, pagkatong luha, magkakaroon na. Sa mga apo, si Rosalina, wala among paningkamutan nga magkangani siya para mapili siya. So makita namin sa mga isang apo pila ka oras o pila ka adlaw. Kaya kanang Sabado, Domingo, pwede mo na sa Berlin mo nga na siyang sabay ni sa hangsoon. Kaya tuwa naman lagi na sa kamilya. Tuwa naman lagi na sa bay sa laki. Kaya isang bana po. May eskwela pareha sila. Mga bata doon palagi po mo ng nanay 3 years old, 21, hindi no? Nanay dyan 3 years old, di mama lagi bata pa namin zo. Kaya pong Aisa, pero si Aisa wala may kurso ng eskwela. Si Inday kay ng kurso ng eskwela, bisag na buntis na, ng eskwela madod siya, humar madod eskwela siya. Walang si Lina, ang mga ano lagi kaya nung mapili dyan si Jang batiin na siya apo wapura ba Jang apo okay, tigwang na po rin na 55 na po ito lugar na sa Manila sa maka silbar si Jawa sa maka kuha nung mag-ipon dyan mga anak sa magkuha nga magkabantay dyan mga apo. Okay, sige, tuman na siya trabaho. Tawag ito gabi ang ginang nga di na magtrabaho kay nanalagi latian. Basig, patakibagan siya diyang pangandoy. Basig mo na diyang trabaho nga ma-retire siya nga mo pension na, ano ba? Kapag siya mo sa sinta na. Kinuga na magtinarbaho. Ayun maputunhan sa pagtawag nga, muli ko nung buhol. Ako nun isang hiingan nga palibre ko nung pamasahe. Tawag na mo nang gabi na kung pamasay ni guli una nilibre na niya ang pamasay parang makaganhi kaya ba pag ang negosyo yung suman-suman magibag makaligosyo ko na ni nga wamay wako matigom pag load man gani di tamaludan di man manglete pang upload wanang among sabutan sud sa mulig buhol na paagi nga makauli siya sa gusto sang muli kay tiguang na sige lang sakit-sakit kadad-kadad mo ni ay dyan kuan pati sa nanay yung tawagan si nanay bitaw pag manawag si nanay yung pwedeng report na mo nga nag-ububo lagi ko no kay sa nanay basta na iluod nga pagtawag dito humutang magto panawag karon nga sa kadari wa siguro makaluod kaya on makatawag nakabidyo call me katong niya daw si ini man to ngala kay mo to sa ko hinay sa ko uban ko sa balingke balik ko po yung lingod yason da pagbuat daril gis mga isa katulungita na si mama ba ng Aisa tinamawag mo mga Aisa o ni mama sa mama ni Ikso ni Aisa so Aisa mama kibawa naman sila mo ni yung bonita siya nagalima 3 months pa. 3 months pa lagi. Pagkinabuan mo. 22 years old na. Karoon. Muna nagalima ni Berlin. Dili na mo mamangay sa wat-watra mo. Sabado maabot na to dere. Sure na.
Sure, hindi ang lakpon. Siripon na mo. Ato sa aming bayan. Doy! Madam. Sinaya doy. Klay namin na. Bisak sunog. Bakli yung produkto ni Papa. Sorry namin kay magpaliknig para panyapon. Ang mga laglakon kay duha man mi. Sayang po pamasahe, palit na naman panakot. Kita doon naman dyan po di. Ano niya mga gilakwan. Tapos ako sa housing. Sa Sarmalita. Sabado na po. Madulog na pinulog ko. Kita ilaron. Ilaron ka. Wat-wat kita may Sabado. Mag-magini mailad. Ilad misa. Magipaabot. Di pa ko andra. Yo to, mabay sa ay. Maniti ma'am. Pang tinula. Kaya lakihan pa sa bago. Pang tinula ko lumig. Ano. Tinula mi. Ito ko namig tunula kay na ako. Sana all. Tinula mi. Kamote. 20 daw. Guwapa kamote yo. Jangan itu dito katay. 60 daw. 60 ba? Ilang kilo? Dalawa kalahati. Lima daw. Pinamalat kita. Kita yung ano. Halatang-halata hindi na mahalat. Pag sa buhol pa. Magtinda ko ng balot. Masang tagat dito. Gusto ko mamidari manindag balot. Subukan. Magray kapunan. Mama naggipistuhan na sa una. O barbecue. Ito no. Sa batong hira. Hindi ka magsidada ng kuhan pa pag wire ganibutan. Hindi ako lumig balot. Subukan na mo ko no. Kita. Magtindag balot.